Hi mga guys, nagpabukid ay ko. Asa naman to kong kauban. Nali ko'y kauban ay oy. Akong waswit. Tungas na tagamay. Tungas na ta sa buntod gamay. Unya sa unahan. Kuan na pod. Dulhog. Hinay-hinay lang kay basig maligid. Anhita dire kay basin na ay mga maayuhon dire. Kining mga lagot mon ba? No? Ana ragod tirada. Palaban ta ba? Palaban tag bukid. Di mo ma-share no kay wala kay bukid. Hinay-hinay. Lakaw-lakaw. Oh, kita ninyo. Ay kalubinan. Oh. Init. The sun is very fire. Dolhog na ta. Palungon sa nako kay wa na. Basig maligid ta ani. Ha?